Hello mga bay, mayong adlaw sang adlaw ron. Mayong panglawas kanatong tanan og mayong pampanginabuhi. Sa mga nangita di sa akong balay, morning nga side gatong pag-abot nako nga kuan nga murag kagyag kabaw bitaw tong abuhan. So ako ning gipaayo. Gipahimo na ko ning tindahan. Sa akong inahan, may akong gibilin. So mo na ni gitap-tapan lang for ordinary lang na siya mga bay no. Kay kuan pa ta out of budget pa ta. Dahil kato kong giingin ninyo nga dinhi mi naghikay sa yuta. Nagpahimo na ko nila og abuhan. O dara nga mga abuhan mga bay. Libi. O dara. Dara nga abuhan mga bay no gibughaan po na ko sila kahoy. Ay ha kumula ko puno kayo na. So puno kayo na pero na hapit na gid nila mahurot. Ug swerte kay ning abuhanan no kay daghang king itlog diri sa luyo. Tara! Nairep sa luyo, nairep. Nay daghang itlog diha. Napagay ko'y rep usa o. Diha kabok rep nako. Daghang kay nag-itlog mga bay no. So muna ang abuhan nga akong gipahimo, ordinary lang sa ang abuhan ta karon. Okay, dayon mao ni ang katong nabtan ninyo nga napuno tawag iti ang mga bangko. Mao ginay tinuod na kinabuhi no pero naning kamot ko bisan sa ginagmay nga pamaagi no. So mo na ni ang balay, dayon gipahimuan akong tindahan. Sarado na na ma? Dara ang tindahan sa akong inahan, kanunay panabang. Dara akong inahan diri ma, hi sa hi. Kitang pangagma. So dara. Kining duha ka plywood. Ako ni gitap-tap kay tindahan man to diha no. Gitap-tapan ako para matabon-tabunan pud intawon ang kuan. Ang kabaho. Dayon dito sa sulod. Tuwa na ang among abuhan dito, nagpalit ko dito og kalan, super kalan. Tura duha ka burner. Di na nalak naman yung balay bay. So nara, nagpalit ko dito og kalan para kung sa mga pinaspasay nga nilutoan no. So diha na lang. Dahil di na rami na nga tulog tanan, sulod. Sa to kung mga ayaan nga sa Manila, lapad man dito sa sulod, nagpalit lang ko og hidaanan na mo. Dayon tora akong gipahimo nga balay no. So dara. Mo na ang balay akong gipahimo mga bay. Wala pa gitaw na human. Walang gipahimo ag hagdanan diri. Dayon kining sa pikas diri unta sila nag-agi. Pero ako nang giatangan ako mga bulak didto. Dayon gipatamnan ako mga tanglad, gipatangan ako kay nay anghel diha. Nagpuyo kato akong giingon ninyo nga akong igsuon nga tungod sa kawadon dari na lang sila nakiusap sila sa usa sa mga barangay officials nga diri lang sa kay tungod lagi sa kawadon so wala gyud na lubong dito sa kuano lubnganan gyud so mao to maabot ang panahon nagpromise na ko ng anghel nga ako nang ipasiminto diha nga side so mo na ni mga bay ang balay nga akong gipahimo ipakita sa inyo ha pero makasweldo ko sa YouTube. Pohon, makuha na ko kay wa pa man ako makuha no kay nag-another fill up man ko. Kay tungod na sa sakwit pa to naka-register ang ako ang sweldo. So nagpaabot pa ko 1.5 month. Dihin ako na din ipahuman katas ng YouTube kani, katas ng kuani isip usa ka OFW ko. Mo na ang resulta bisan pa man sa kadaghan sa mga panginahanglanon. Naning kamot gihapon ko nga makapunda ginagmay no. May na lang ba? So mao na ang kanang sa atubangan mo na ako himuon nga murag balkon-balkon. Dayon kanang sa atubangan tindahan sad na og kwartong gamay sa kong mama papa. Then sa sulod nakita ninyo duha na siya ka bintana. Sala na siya then naapod sa pikas duha ka bintana, duha pud tulo ka kwarto, bali tulo ka kwarto tanan. Dayon birahan lang ako kusina sa luyo og kasilya. So kompleto ng gamay na lang ni siya kulang mga bay no mga basta gamay na lang. So to ara ang daan nga balay nga among gipuy-an. Dayon mo na akong giingon sa inyo nga daghang mga punuan sa mga palibot. Mga lubi, mangga, santol, sana nangka, lumboy. So panang mga kuan dia rambutan. Napay kuan. Ubay jud ang mga punuan, mga lubi baga jud na isa bana. So kumpleto ang mga kahoy sa palibot. So, mo na akong balay mga bay, wa pa gid na tawo na human. Human ra na pohon ako rang bidyuhan ninyo. Bidyuhan na ako pohon ang finishing product.
So mo na ang balay karon, medyo bintahan na no, ang atop lang talaga, ang atop lang tawan. So dara. So na ako'y baboy diya si Fiona. Fiona! Pangalan ako nag Fiona. Fiona, bye. Bantayang balay Fiona ha, kay manglakaw mi. So naapog asa tong mga iro na mo. Brownie! Brownie! Asa si Brownie? Brownie, lagana po ni Brownie oy. So, mao na ni mga bay, no? Okay, mo lakaw na ko karon, larga na ko. Okay. Sa mga nangita, dara. Abisan pa man sa mga pinanganglanon, kapot kaya puntaan ni mga OFW, kinanglan na dyan tayo mapundar, no? Kay kapoy, kay papanarbaho, uy niya, wabitaw tayo makita. So, kamo, paningkamot, sad mo diha, nga namoy makita. Masa man ni, ng paniya? Kang Mayor? Razuna Edgar. Kinsa may mga sige, pohon. Maayong buntag. Kinsa man ni si Andog. Okay, namatay man siguro ni. Okay, manglarga sa mi. Diha mi nagpuyo kanang duha. Oh. Na wala nang mga tao diha. Okay. Sige. Larga na may mga bay. Mataagi dis. Suba dis. Dari ko kita lagi dis. Okay, magpapaluap ko niya. Saan lang ito nilupadat? Masa itong nilupad? Dulaan? Ay, dari na, be. Dadala pa muna ni mo, day. Day, agi rame. Ha? Oh, diri tagi mo, agi ko katuti. Kuan. Oh. Tara, ang dalan na mo, diri mga bay, no? So, ulay nang ampanya. Dragan daw ito pagka-mayor. Ya daw na ipa-espalto ning daan. Minaot pa unta no, kapasiminto ni. Pero okay na yun ni dalana, di na pareha sa una nga. Grabe ni kalibaong, lami ibaklay. Yun nga, nagkuhan daw diri ang mga lumulupyo. Nagbayanihan sila no. Nagpabuho ang mayor o balas tayo ng mga lumulupyo. Sila na nagpala, ano? Ipampala nila para matapunan ang mga libaong. No, Dad? Oo. O, ni nga, arang-arang na ni karon. Kaysa atong unang pag-uli ng kusas, pwede mo baklay, anak ko kumuning. Manakit akong hawak. Kaya nag-side car, rabi kami ato, kay kagusamis. Katusi katong usama. Oh? Yung usap po, ipagyaw ko ng sidecar, kay kagusamis. Sas, nanakit akong hawak. Oras libaong. Ni mga bay. Ang view sa atong kuwan. Atong bukid. Doon kay view, no? Lagi kay mga silingan. Malinawon ba? Talagsara kayo ang balay. Ayun. Maurain taon to ako. Yung pamuyo mga bay. Saan pa man? Anikamot ko. Ako atong tukuman. Mahuman.